na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Oh, madam, sa iyuhan imong namukaw eh. Panganda mo. Kaya nagpaingon na dinhi ang abogado ni Don Faustino. Usa, kun mao na, basin masayo-sayo ang pagbasa sa Last Will and Testament ni Amahan. Maunay mahitabo ko ng adlaw. Busa panganda mong tanan. Ay, Joel, oh, unsa to? Niya na pa ingon ang abogado? Wilma. Tunmaw ka na. Yes, mahibaw na ginato karon kung unsay atong masunod. Naginaminam na kong maayo. Sige na, pangandam na. Pangandam na. Kaya mo abot ng abogado. Kinahaglan nga hapsay ang inyong mga utok nga matubang niya karong adlaw. Oh, madam. Ikaw na'y pukaw ni Ella. Oh, ha? Nakadungog ka. Ikaw na'y pukaw ni Ella. Noon sa man siya. Dili mo siyang pukaw ni Ila nga. Doon naman unta ang kwarto ni Ila. Gaya sa nanaog sa duha, oy. Sa pa, nagpagwapa pa to, nagpagwapo. Ni ana mi, Niya na dayo. ayaw mi ninyo libaka. Lano? Oy, Hmm. gupahag yun. Hoy, pangaon ako na mo. Ay po pagpunay yaw-yaw. Madam, unsa mang orasa mo abot ang abogado? Nagpaingon na siya. Okay. Ela, may bawaan na ginato ron. Kung unsa ang ato masunod. Niya ang abogado. Balipayo pag-abot, attorneyado. Salamat, Madam Lily. Lahos na las taas, attorney. Nagpaabot na ni mo si Don Faustino. Pero kung gusto kang magkape, lahos na lang sa kusina. So ako pa dito ay nangaon pa. Makikimamat lang ako sa mga manununod ni Don Faustino. Dabusog ka ba, Ila? Okay na ko. Dili mayong daghan ang kanoon. Nagatiman gid ay kasi imong figure, no? Ang akong half, ang akong giatiman Wilma. Og mahimo ba? Itutok sa lain ng imong atensyon. Ako na magipirmi nimo makitaan. Ilam na mo. May buntag. Hello, Attorney Ado. Nagkita na kita pag-usab. May pag-abot, attorney Ado. Maayo man tingali nga hatagan mi nimong idea attorney sa among masunod. Ay parabis kahinam, Wilma. Tikalig ba palaw ka? Madam Lily. Unsay mapalaw, madam? Usahay, ang sobra na tong kahinam, magdaog di malas atong kinabuhi. Ano nakasulti man ka, madam? Ayaw mo kabalaka. Karong adlaw, mahibaw na mo kung unsa ang inyong masunod. Attorney, pagkapiyo na. Ayaw na. Nagkape na ko sa wapa kumuanhi. Makigsulti lang una ko ni Don Faustino. Sige, Attorney. Ila, bisamot kag kagwapa. Salamat, Attorney. Ako di ay attorney. Nanambok ko na. Oo. Ayaw lang palabi kay mawa ang imong kasik si Wilma. Sige, musakaw na ko sa taas. Attorney, huwat sa ihatod ta ka. Permi na lang yun ikaw umakit-an, Ella. Wa na lang yun ko ikwenta. Tinuol masab ko nga mas gwapa sa Ila kay nimo. Hilam! Utro ka diha, Irek. Wilma,
Tinuod sad, gwapo man gid si ila kay nimo. Dawatan lang guna. Hila mo ay. Sa mga Joel, hain man jud ka makapusta. Murag ni Bali naman ang hangin nimo. Ay, nimo Wilma oy. Di lang ko gusto kuan ba. Di lang ko gusto gubot sa unahon na karon. Kay basahan na ta sa atong masunod. Uy. Manny, niri ka sa silong? Oh, nagsulti pa sila si Don Faustino ug ang iyang abogado. Ah, oh, nag-meeting pa sila. Mm. Ikaw di ang makasunod ining mansion, Ella? Man ko no. Mao man ang saad ni amahan nga kung kinsa makita sa singsing, mao ang hatagan sa mansyon. Dako kining mao mansion. Kinahanglan gyud daghang katabang sa pag-maintinar ini. Ah, oh, Nabaw ka na unsaon nini mo? wa pa. Oh. Oh. Nanawag na sa amahan. Kaming tanan ang gitawag. Oh, Ella. Gitawag na taniyamahan. Pero sayo pa man, diba? Dali na nila. ikaw na Ella. Ani lang una ko sa silong. Wa ko ilabot sa inyong panagtigom karon. Amahan. Di alam eh. Amahan? Lingkod ka mo. Amahan? Amahan? Di alam yung upat. Gikutasan lagi ka amahan. Attorney, okay ra ka ni sa amahan? Yang gusto nga karon na basahon ang iyang last will and testament. Ha? Pero gikutasan man siyag maayo. Dili masad siya amusulti ila. Unsa may sakit sa tiyan nimo? Nahibaw gid ka nga dili maayo ang gibati ni amahan. Dili kay ito magpalabi sa tong kahinam oy. Maayo tingali nga papahuwayan ana nato sa amahan. Oy, amahan. Mipiyong li ka. Nganong mipiyong ka ha? Una ko kadiyan. Okay. Atagan una nato higayon si Don Faustino nga mopahuway. Pero why mulakaw ninyo? Magsiya lang una ko, Torni. Pwede ba? Sige. Wilma, pabuta ko diha. Eh pagsaba kay natuog siya man. Wa kay angay nga magbinuotan, Joel. In man ang nurse ni Don Faustino. Tuwa sa silong attorney, nagpaabot lang nga mahumanta dinhi. Okay, mo na karon nga adlaw nga among gipaabot. Kinahanglan kalmado lang ko. Di ko magpada sa bisan unsa nga bati nga balita. Magsiar lang muna ko eh. Nahinanok ng maayos amahan. Sas. Unya nasabta ini mabasahan. Relax lang, Wilma. Total, may baw manggid mo karong adlaw sa inyong mga madawat. Busa kalma lang. Mugawas una ko, attorney. May kuhaon lang ko sa kwarto. Sige, balik lang dayon mo. Malinawon kayong natuog si amahan. Oo, malinawon siya. Pero kita, naglain ang atong kabuhi sa kahinam. Mura raman tagibitin ini amahan, oy. Wilma, wa na tuyuan ni amahan, uy, nga makatuog siya. Luya lang jud siya. Mao nga ingon anak gid ang mahitabo niya. Gamay na lang ang mga oras sa pagpakabuhi ni Don Faustino. Uban ninyo, Ila, Wilma. Busa, pahimusli ang pagtanaw niya. Ngano di, attorney? Sigurado na ka nga mamatay na ni si Don Faustino? Itang tanan sa kamatayon paingon. O sa sitwasyon ni Don Faustino, klaro na kaayo. Kaya gamay na lang ang oras sa iyang pagpakabuhi ni kalibutan. Mao gani. Nga kinahanglan mabasa na niya ang last will and testament. Kay
biyao na ko din kapita, uy. Wilma, naunsa man ka? Kawa ba na mo ipagbati? Mas gihuna-una pa man nimo imong masunod kaysa naghatag nimo sa imong masunod. Aw, ikaw. Dili na ka maniguro, Ella. Kay klaro naman nga ikaw ang makatag-iya ining mansyon. Pero kami, papamikibaw kung unsay among masunod day. Oh, kalma na. Kalma. Success. Siya raw wa pa makamata siya mahan ron. Gawas ako daw eh. Uy. Ngano ni? Oh, saan man eh? Di man maablimpultan ining si silong. Hoy! Kinsa man ka nag-ali diya sa gawas pultahan ha? Ngano man ni pultahan? Di man maabli! Hoy! Hoy! Dili gud na. Di gud matuod ang pultahan. Hoy! Panuway! Abli ni pultahan! Panuway! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!